As long as naamigson ang buhi nga pulong, as long as naa ang Dios migson sa taliwala karon, we are standing on that holy ground. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Sumala pa sa gisgutan ni Brother Joshua kanina migson. Amen. Ang bukid is just an ordinaryo lang to siya nga bukid, pero sa diha nga miabot ang atong buhi nga Dios migson. Hallelujah. Nahimo siyang gitawag nga balaan nga bukid. Nga naman tungod kay ang balaan nga Dios miabot atong dapita. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Pwede na ito, palakpakat ng buhay ng Diyos, Megson. Praise God. Amen. May buntag sa tanan. Dalay ko na itong buhay ng Diyos na ning kabuntagon. Hallelujah. Amen. Wala lang daw ma, Megson, no? Pero, gikan pa sa pagsugod. Wala man nagsabot, Megson, kung unsa ang isgutan, Megson, sa mag-exhort o unsa mga kanta nga gamiton, Megson, no? Praise the Lord. Apan, amen. Hallelujah. Amen. Very related, Megson, ang ato ang subject karon Megson sa gipangisgutan gikan sa pagsugod hangtod sa mga pag-awit Megson, no? Praise the Lord. So ubanay ko ninyo Megson ining hamubo nga panahon sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. Amen. Uga sa dili patamo adto Megson, manugyan una kita sa tungbuhi nga Dios adto sa mga pag-ampo. Hallelujah. Magampo ta, langit na mo nga Dios, tagiya sa tanan nga butang. Lord, nining kabuntagon, salamat Lord sa imong presensya. Salamat Ginoo sa imong kanunay nga pagpamatuod sa imong mga pulong. Lord, naside kami nga ikaw nagkanayon sa mga pulong, duha o kung tulo, maghisgot sa imong ngalan, ikaw na sa mong taliwala. Lord, nining kabuntagon, hallelujah. We submit unto you, Father, kami nagatugyan kanimo Ginoong Dios, diha kayod sa kinatibuk-an sa mong buluhaton. Lord, nga ikaw ang mangulo nini, that you are going to have a preeminence, Father. Nga ikaw, Ginoong Dios, mo'y makita, ikaw ang mabayaw, ikaw ang mapasidunggan, o diha kanimo ang tanan nga dungog og himaya. Lord, nining kamuntagon, salamat Lord sa tatatsagsa ka mga gasa uban sa imong dihog Ginoong Dios. Ngayon mong gibubo sa tatatsagsa ka mga kaigsuunan. Tungod, hallelujah, arong sa pagdasig sa imong kinatibukan nga lawas bisan pa nining kamuntagon. Lord, salamat Lord nining kamuntagon nga diin. Ikaw kanunay nagapamatuod sa imong mga pulong. Lord, as we are going to approach unto thy divine word, Father, we are praying, Father, that you're going to bless and anoint us, hallelujah, and to fill our hearts, Father, with love and understanding, Lord, this morning. Nga ikaw, Ginoong Dios, hallelujah, magapuno sa among mga praskuhan, Ginoong Dios, nga diin, mo kini among pagagamiton, nga kanunay kami, magdilaab, Ginoong Dios, samtang kami magpaabot sa imong pagabot, Ginoong Dios. Talaygon ka sa walay katapusan, bisan pa, Ginoong Dios, nining kabuntagon sa among mga kaigsuunan, og sa among mga kaigsuunan Ginoong Dios na sa online platform, Father. Lord, I am praying, Father, that you're going to also to bless them and anoint them, Father. Hallelujah. Fill their hearts also, Father. Hallelujah. Og ilang makita Ginoong Dios ning kamuntagon nga ikaw Ginoong Dios ang sentro sa among mga kinabuhi. Nga ang tanan, ikaw ang dakong direktor sa dakong pelikula sa among kinabuhi Ginoong Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Bisan pa ning ulipon nimo Ginoong Dios karon nga magapamulong sa imong mga pulong. Itugot og itago ako Ginoong Dios. Hallelujah. Diha sa imong hamili nga kamot, og ikaw ang makita, Ginoong Dios, nining kabuntagon. Dalaygon ka sa walay katapusan. As we're going to open your eternal word, Father, hallelujah, be with us, Father. Anoint our heart, anoint our lips, Father. Itugi, Ginoong Dios, ang matagbahin, hallelujah, sa imong mga lawas karong kabuntagon. We bless your name. Hallelujah. We give unto you, Father, all the grace and honor and all the adoration in the name of the Lord, our Savior, Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Lingiay mo mga katapat, inadalay ko na itong buhay nga Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Makalingkod na. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Ninyo mang ibati ang presensya sa Ginoo, Megson? Hallelujah. Amen. Gikan pa sa mga pag-awit, Megson, no? Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Naisgutan, Megson, ang gitawag ni Hamigson og na mga inspired events Megson sa tong kinabuhi. No, tumusugutan sa dili na ay mga inspired events gud sa tong mga kinabuhi, no. Nung gitawag nato Megson simple remembrance. Usa ka simple nga pag-tumtum or simple memorial of faith. Amen, praise the Lord. Og
atong gitan-aw kana Megson sa Biblia nga naay mga gipanghimo ang mga karakter sa Biblia, no, praise the Lord nga bisan ginagmay lamang kini pero wala kini Megson na nawala o kawang Megson sa panumduman sa Dios gani iya yung gipasulat Megson sa Biblia. O hangtod karon atong mahinumduman ang ilang mga pagpadayag o pagto. Amen. Sa Dios. Amen. Praise the Lord. Atong nakita Megson si Maria. No, praise the Lord nga ano na say pinakamahal nga pahumot. Amen. It was the Bible who amen nga nagsulti nga it was not it's just a precious ointment but it was a very precious ointment. Amen. Ang Biblia Megson, ingon dito Megson is gitawag Megson 300 pence. Amen. Gi-compute nato na Megson ang 300 pence sa tong panahon karon is equals to $300. And what is $300 during the time of Jesus Christ? Nakuha niyo, Megson? What is $300? Sa tuwa ganyan karon, ang $300 is about, siguro, sa tuwa, Megson, is about 15,000. Sa tuwang panahon lang. What is 15,000 balik sa ilang panahon? Mabalik lang kahit ang Megson, noong 1990s, ang usa ka dako na kayong presyo. Ang 5 stabos, makapalit na ugpan. Amen. What about balik Megson sa panahon ni Jesus Christ nga gisgutan Megson nga 30 pence ang gigamit. O i-convert sa itong panahon karon that is $300. Sa itong Philippine money, that is 15,000 pesos. Meaning, kanang 15,000 o kanang 300, kung ibalik nimo na sa panahon ni Jesus Christ, that is a very huge amount of money. Nakuha ninyo Megson akong konsepto? Nga kung sa tuwa karon gamay ragbili. Pero kung balikan mo ang 15,000 sa unang panahon, bubabag 1990s, wala na, makapalit na ka Megson o makapalit na ka giyuta o makatukod ka nagbalay. Kaana nga kantidad because dako na siya kantidad kung ibalik nimo ni atong panahon na. Nakuha niyo Megson? So, karon gani kung atong isgutan, gisulat sa Biblia how many years ago, amen, nabutang Megson ang 300 pence. Amen. It is already, karon gani, dako na gani sa nga amount. Unsa na lang kung balikan nimo kato nga panahon. And yet, si Mary, wala si pagduha-duha, amen, sa paghatag o sa pagbubo sa pinakamahal Megson nga pahumot, bisan tuod nagyaw-yaw, ang uban nga nagapalibot, ang sulti nga, unsa man yung bayahana, nagsayang-sayang lang man. Iya pa nang gibaligya, unya, iya pa nang ang halin ni ana, iyang gitabang sa mga kabus. Amen. Pero Megson, yung unang Diyos, Megson, pasag din ninyo siya. Nga naman, tungkol kay, it was a memorial of faith. Usa ka klase sa pagtuo nga, dili igbali niya Megson, nga bugastos niya pinakamahal. Amen. Nga naman, tungkol kay, naan siya Megson sa presensya sa pinaka halangdon niya tao. Naasa sa pinaka-importante niya tao. That's why the best offer, the best sacrifice, ang best Megson nga iyang mabuhat itong panahon na iyang ipakita because he was in the presence of God. And salamat sa Ginoo because dili tanan nakabantay. Dili tanan nakarecognize sa presensya sa Dios nitong panahon na. It was a woman, usa ka iglesia, nga Megson, praise the Lord. Dili, tapot lamang sa iyang kinabuhi Megson, wala sa magkuha og laing bahin Megson, aron alagaran ang Dios. Mismo ang iyang mga buhok mo, iyang ipahid Megson, ngadto Megson og iyang mga luha mo iyang giligo Megson ngadto kag Ginoo si Kristo. Can you imagine that? Makahimo ba mo Megson nga inyong mga luha makapaligo mo tao? Can you imagine how many tears Megson ang migawas siya aron iyang mahugasan ang tiil ni Ginoo si Kristo? Wala ko nag I am not making story diri ha. That is a story given in the Bible. Kung makita lang nato Megson ang very essence ato. Kinsa may makahimo Megson nga ang luha makahugas Megson sa tiil. Meaning it was a lot of tears Megson. Amen. It was a lot of sacrifice. Pati yung buhok Megson mo yang ikuan. Amen. And yet Megson ingon ang buhi ng Dios Megson in the Bible Matthew chapter 20. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ingon ang Dios Megson kaniya. Matthew chapter 26 Megson ingon ang Dios kaniya. Isulat ninyo kini. Isip paghinumdum. Kung diin gani, iwali ang gasa, iwali gani ang pulong sa Ginoo, balikin ninyo kining gihimo sa mong babae, isip paghinumdum sa pagtuo ngayang nabatunan. Hallelujah, praise the Lord, amen. Amen, praise God, amen. Ato nakita, Megson, dito sa type and shadow, ako lang balikan, Megson, because I am going to connect. Because it is an expression of faith. Amen.
And remember, Megson, sa itong panahon karon, amen, sa propeta sa Dios Megson, faith, it becomes righteousness. Ang pagtuo, mauna ang pagkamatarong at tubangan sa Dios. Amen. Pero karon daghan ang ekspresyon o daghan ka sabot kung unsay pagtuo. Amingon sila nga, maura man nga Dios ang mong ituhuan, maura man po ng Dios, sa naa kay pagtuo sa Ginoo, ako naman po kay pagtuo. But because Megson, lahi ang atong interpretation sa pagtuo, managlahi ang atong interpretation sa pagkamatarong. But dili importante ang atong interpretation sa pagkamatarong. Dili po ang atong importante ang atong interpretation sa faith. Kung dili unsa ang perfect interpretation sa Dios sa pagtuo. Kaya bisan unsa kagwapo ang imong pagtuo, o kana, dili pagtuo nga iya sa Dios. That is nonsense to God. That's why Megson, daghang matarong yung propeta sa Dios, daghang matarong na maabot Megson sa impirno. This is a very hard thing. This is a very hard word. Daghang mga matarong na maabot Megson sa second resurrection. Because their righteousness cannot define their salvation. Dili ito ni magpakaon ka sa mga pobre. Imo na ito Megson nga ticket Megson aron maapil ka sa sakaw. No! That is not. Why? Because there is a perfect definition what is righteousness unto God and what is faith unto God. Hallelujah. Amen. Potohin ko ng Diyos, Megson. Isa, nakita ba ninyo, yung ganyang mga disipulo, nakita ba ninyo ang usa kadato? Naghatag sila og dako. Amen. Bringon sa Diyos nga, apan di panalanginan ko katong babae nga naghatag bisan gamay lang. Ano man, iyang nakita, Megson, isa, the riches or the rich ang mga dato, they can give because that is out of their abundance. That is the Bible. It is Jesus Christ. It is the preaching of Jesus Christ. I mean, in the Bible, it's a, they can give because it is out of their abundance. Makahatag sila, tungod kay naasra, ikahatag. Pero nganong ipanalingan sa Dios ang mga pobre? Because ikon ng Dios, bisan wala siya, apan katong naa kaniya, iyang gihatag. It was a memorial of faith. Because there is a sacrifice in the part of Megson itong tahana. Amen. Nakahatag sila kay naa sila, pero katong babae, wagi nun sa ikahatag, pero iyang gihatag because it was a memorial of faith. Hallelujah. Amen. Daghan may tabo Megson in the Bible. Amen. A widow woman. Hallelujah. Praise the Lord. Si Hati Wright sa panahon ni Jesus Christ. Sa panahon ni Brother Branham. Even si Hati Megson. Amen. Ibalik na unta niya Megson sa mga babae. Kikabalo si Brother Branham nga. It was a 60% Megson sa tibok niya nga. Tuig Megson nga income. And yet, ingon ng Diyos, ayaw ibalik ka niya. Amen. Hallelujah. It was a memorial of faith. Ingon ng Diyos, balikin siya, sultihin siya kung siya ang ikinahanglan. Udya diha dayon Megson katong iyang pagtuo nitong panahon na Megson. Hallelujah, gibalik sa Dios. Hallelujah. Amen. And that is very important. Ingon na Brother Megson, ang faith mao ang foundation. You cannot have brotherly kindness without faith. You cannot have patience without faith. You cannot have knowledge without faith because faith Megson ang pundasyon na ng tanan. Hallelujah. Amen. Mao bitaw Megson sa pyramid Megson ang pundasyon ang pagtuo. Mao ang pinakadako Megson ug tanan nagpatong Megson sa gitawag nga pagtuo. Without faith, you cannot have understanding. Without faith, you cannot have perfect love. Because from perfect faith unto perfect love. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. So, amen. Hallelujah. Amen. Ito na nag-isgutan Megson. So, itong karong kamuntagon Megson. Hallelujah. Amen. Amen. And, hallelujah. Praise the Lord. According to God. Muna itong pangitawan ka ng Megson, ang mataong nga matarong sumala sa Dios. Amen. Karong kamuntagon Megson, no? So katong tanaw na ito, karong Megson, tungod kay, daghan ang definition sa matarong. Para sa obang, mayroon sila nga, matarong ng tawhana kay dili na badlungon. There is no problem on that. Amen. Matarong ng tawhana kay pila kabuk ang gitabangan ni ana. There is no problem on that. Matarong. But, mauna ang interpretation sa tao. Nakuha ninyo, Megson? Pero Megson, unsa ang perfect nga pagkamatarong at tubangan sa Dios? Mauna itong gusto nga makita. Dili ang definition sa uban, kay ang definition sa uban o ang pagtanaw sa uban, dili na mao, Megson, na maghatag ka na ito, Megson, ng righteousness, pagkatubang sa Dios. Kay ang ating ipangita, kadtong pagkamatarong nga diha agad sa Dios. Not ang definition nimo, ang definition nato,
Definition nila, definition maigsoon sa iglesia, definition maigsoon sa tao, definition sa mga mangyalamon ng mga tao, definition maigsoon sa mga theologian o sa mga seminarian, but the definition of the Bible. Amen. We have a scriptural God, therefore we must have a scriptural faith. Hey, church! Kung naatay Dios ka makita sa kasulatan, dapat natay makita maigsoon nga usa ka matarong alang sa Dios diha sa kasulatan. Praise the Lord. Let's open our Bible in chapter 3 verse 20 of Romans, book of Romans. Hallelujah. Namo diha maigsoon. Hallelujah. We are going to have a lot of reading maigsoon in the Bible. And then we're going to have a topic type and shadow. Subot ta maigsoon alas 11:05. So, we have a lot of time maigsoon, no? Salamat sa Ginoo. Hallelujah. Amen. I really appreciate maigsoon ang tanan nga naglihok maigsoon sa iglesia. Amen. Amen. Everybody is participating, everybody is cheering for everyone. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Bisag kinsa maigsoon ang magbarug, tabangan nato maigsoon sa mga pag-ampo. Amen. Because we are one body. Maningon ang Dios maigsoon, daghang mga iglesia karon ang patay. O daghang ang iglesia karon ang masakiton tungod kay ingon siya, they cannot discern the Lord's body. Amen. Pag naay mga gasa pugnan sa uban, kibasig siya ang musikat. O ganun naay mga gasa, dili siya palihokon, kibasin, unyag mailugan ang isa ka gasa. But to know, maigsoon, every God's, amen, kinahanglan, God's body, maigsoon, ma-discern ni mo. Amen. Kinahanglan, mag-perform na sila. Nga naman, aron, mahimo, nga buhi, or magalihok ang tanang bahin sa lawas. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Amen. Na uban, maigsoon, ay mga gasa, pugnan, basig ba ni mo pulin ako. Ang uban, pugnan, kaya naman, basig mo sikat pa rin ako. But that is not. Because as a body, maigsoon, there is no competition. As a body, there must be a unification. Hallelujah. Amen. As a body, there must be a teamwork. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Muna, maigsoon, no? Hallelujah. Kinanglan, makita nato kung na yung mga gasa, maigsoon, kinanglan, you perform it. Hallelujah. Praise the Lord. And without, amen, dili lang kay gasa, maigsoon, ang pangayawa, maigsoon, kundili, pray for anointing. Amen. Mas extra maigsoon pag napakay gasa, then napagyo anointing. Hallelujah. Amen. Nakuha niya maigsoon. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Let's read verse 20. Therefore, ingon diri maigsoon, Bisaya, kaysa tubangan sa Dios, walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa mga pagtuman sa kasuguan. Kana palang daan maigsoon nga. Okay. Matarong ko kay naghimo ko ani. Can you remember maigsoon si Hezekiah? Can you remember the rich young ruler? Amen. Nahimo ko ng tanan, meaning nagtuman siya sa kasuguan. Pero ingon ang Biblia, ingon ni Paul maigsoon, sa atubangan sa Dios walay tao nga pagamatarungon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Pagtuman sa kasuguan, that is of your own works. Amen. Paghimo sa iyo. Amen. Pagtuman. Hallelujah. Amen. So, nang maingon, maigsoon nga, kumusimba kang Sabado, maluwas ka, tuman na maigsoon sa rich young ruler. Nalangit ba siya? Amen. Siya to nang hangyo, maigsoon sa panahon ni Lazaro. Ipatuslo ang iyang kamot sa tubig, ipabubo. Can you remember that is connected? Katong rich young ruler, maigsoon, nga katong nang hangyo ni Ginoong Kristo nga makaangkon at tinabuhin mo rin katapusan. Mauto maigsoon nga nanghangyo kang Lazaro dito sa Hadis. Nga ipatuslo maigsoon ang pawalihan niyang igsoon. Amen? Connected to maigsoon. Dili to lahi nga dato. It was the young ruler. Amen? Asa padlong yung kinabuhi maigsoon in Luke chapter 16, nanghangyo kang Lazaro. Ngunit ang Diyos, dili man pwede mo tabok siya. Ipanaugan na lang, pawalihi kay naako yung mga igsoon dito. Naasay pagkamatarong maigsoon sa iyang kagulingon kinakatuman sa kasuguan. Pero yung Biblia maigsoon, pagkamatarong pinagi sa pagtuman sa kasuguan. Sa tubangan sa Diyos, walay tao nga pagkapatarong ng pinagi nila. Naman niyo, Megzon, ha? Hallelujah. Praise the Lord. Taas na niya basa, Megzon, kaya abot ni 21, 28. Kaya pinagi sa kasuguan, nagaabot, hinoon, ang kahibalo, mahitungod sa sala. It is the law who will define what is sin. Kaya kung walay kasuguan, wala takabalo kung sa sala. Pag-ingon sa balaod, Megzon, nga, bawal mo tabok diri. Pasabot, pagkabaloni mo sa balaod nga bawal mo tabok, the moment nga mo tabok ka, nakasupak ka, kaya nga naman, naay kabalauran nga nagsulti nga di ka pwede mo tabok diha. Meaning, it is only the law who will magnify sin. Tungod sa kabalauran, makabalata kung unsa ang kasaypanan.
Amen. Rekuan niyo Megson. Hallelujah. Kaya kung walay balaod, nga bawal ang mupatay, bisag kapila ka pa ka mupatay, wagyoy, sala nga may tabo. Nga naman, wala may sala, wala may balaod nga nagsulti, nga sala ang makapatay. But since na ay nagsulti, nga sala ang pagpatay, the moment you are going to kill a person, then that is defined as a sin. Because it is the law, amen, ang magpamatuod o magsulti, nga naakay sala. That is the Bible. Amen. Pinagi sa kasaguan, nag-aabot hinoon ang kahibalo, mahitungod sa sala. This is Paul speaking, 21. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, we are talking about righteousness. Kung sa pagkamatarong gikan sa Dios, dili gikan sa pagkamatarong sa tao, not by works, not by obedience to the law, but this is righteousness from God. Hallelujah. But now the righteousness of God without the law is manifested. Ang pagkamatarong nagikan sa Dios, bisag walay kabalauran, pwede ka himuon nga matarong sa Dios. Being witnessed by law and the prophets. Insa og ipamatud-an man gani kini sa kasuguan og sa mga propeta. So naay manifestation. Tubalikan nato na mixon, kinahanglan nato tan-aw na asa dapit na pamatud-an nga gimatarong ang tao nga wala maka kuan wala makasangko megson sa kabalauran o gani sa pagsulti sa mga propeta. 22. Ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesus Kristo. Mingon na punta karon megson. Ay salamat, matarong gyud ko. Nagtuo man ko ni Ginoong Hesus Kristo. Now, the question is, kabalo ba ka kung kinsa sa Ginoong Hesus Kristo? Do you know him by religion? Do you know him by name only? Do you know him by looking his picture? Or do you know him by his word? Diha karon Megson, ako na po ang problema. Hallelujah. Amen. Because there are many know Jesus Christ by religion. There are many daghan ang nakailakan Kristo, pinaagi silang kaugalingon nga pakilanga, abasta na ay Ginoo. Dili ko nimo mapugnan basta kay brother na aking pagtuo. You cannot question my faith kinakaila ko sa Dios. Gani ka ng Dios kay mong gilagaran, maupod ang Dios akong gilagaran. Sure ka? Because if you are going to know who is God, then mahibaw-an nimo Megson og unsaon nimo baniya og ang tama nga righteousness. Amen. And you can come up into a true faith. Kaya kung dili ka makaila sa Dios kimong gilagaran, unsaon nimo pagpakita Megson sa tinuod ni pagtuo? Amen. Hallelujah. Og ang tinuod ni pagtuo sunod niya na ang tinuod nga binuhatan. Hallelujah. Nakuha ni Megson, what is the point? Hallelujah. Amen. That's why daghan karon musulti, nagtuo mi sa Dios. Amen. Ang manifestation sa pagtuo supak sa Dios. Nga naman, tungod kay wala sa kila sa Dios yung gilagaran. Because they have the wrong concept of He is always God. But they have their own concept of righteousness. Pero dili na maumigson. Pero we are looking not for the righteousness nga gidefinition sa tao, definition maigson sa religion, but the definition of the righteousness of God. Yun rin maigson ang Biblia. Simple kayo. True faith by Jesus Christ. Yun na po tayo. Oh, kayo lang kung nagtuo man kung Jesus Christ, sa to pa, nanakoy pagtuo. But dili lang naingana. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Because daghan na nakaila may son ni Jesus Christ, na nagtuo nga si Jesus Christ, tao lang. Na nagtuo nga Jesus Christ, propeta lang. Amen. Nagtuo ni Jesus Christ, may son, nga naglansang sa cross. Pero may son, dili mo makita may son ang manifestation sa kinabuhi ni Christ nga to kanya. So, amen. Nakuha niyo may son, very complicated Megson, hallelujah, ang konsepto sa tao, sa konsepto sa Dios kung sa unsang pamagi, unsa ang pagkamatarong alang sa mata sa Dios. Amen. And, ang atong ipangita, ang tinuod na pagsimba. God is looking for a worshiper, ang Dios tagapangitag magsisimba, that can worship Him in spirit and in truth. That's why daghan, na gusto mo simba sa Dios, apan walay kamatuoran nilang nibaluan, nagasimba sila sa Dios nga wala nila mailhi. Because ingon sila, nagsimba mi sa Ginoo, na naghimo mi sa mga butang sa Dios, but they are against the truth of God.
supak ang ilang kinabuhi sa kamatuoran. And God is looking for a worshiper that can worship Him in spirit and in truth. Muna yung unang propeta sa Diyos, how can you worship God, a one true God, that you believe that there is three God? Kinsa man imong simbahon, kinsa man imong sentro, ang Amahan, ang Anak, Espiritu Santo. Nakuha ninyo, Higson? How can you worship God believing that there is only one God in the Bible, then you are believing there are true God, there are three gods? That there are two gods. Nakuha ninyo, Higson, ang konsepto? Hallelujah, praise the Lord. Amen. How can you worship God? Amen. Even Megson, you are a gifted. Amen. Ibutang pa na ito, Megson, anointed. Gifted or anointed. Because there are anointed ones at the end time, mga propeta sa Ginoo. Amen. Anointed sila, gifted sila, but a woman preaching in the pulpit. Can you consider na yung gift Megson o yung anointing Megson, amen, mahimo nga righteousness at ubangan sa Dios? Nakuha ninyo, Megson? Hallelujah, amen. Because when you're going to see and see the truth, biyaan ni mo na, Megson, bisan ni mong gift o imong anointing, Megson, because kabalo ka nga, amen, wala ka na sa kasubay, Megson, sa pagkamatarong sa tubangan sa Dios. That's why yung napropeta sa Dios, there are many anointed ones, false anointed ones at the end time. They are anointed and yet, Megson, dili nila masubay ang pulong sa Ginoo. Nakuha ninyo, Megson? Hallelujah, amen. And we are on the right concept. Nga naman, gusto na ito, o naila na ito ang tinuod ng Diyos, that's why we can approach Him into right approach. Amen. Hallelujah. Praise God. Continue reading. Verse 23. Ah, sige, sagat sa tawa. Ang pagkamatarong gikan sa Diyos, pinagi sa pagtuo kang Hesus Kristo. Alang sa tanan nga magatuo. Alang sa tanan magatuo. Okay, tama, lagi ko lagi, kaya nagtuupod ko na ginoon sa Kristo. Alang sa tanan magatuo. But they cannot see the deeper meaning, Megson. No? Kadaghan man magbasa ko doon Biblia, Megson, na katulang swallow concept ang makuha. But there is a deeper meaning. No, hallelujah, amen. Hallelujah. That's why, Megson, natakaroon sa kitawag na Eagle Age. We can look, Megson, beyond, Megson, sa kung unsa ang konsepto sa Dios. Hallelujah, amen. Because ikaw ng propeta sa Dios, even nakarite na Megson, naapay mga hidden mystery behind the hidden words, the written words, no? Ayun sa, kay walay kalainan sa Hudiyo o sa Hintil. Verse 23. Praise the Lord. Verse 23. Sanglit nakasalaman ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. 24. Sila pagamatarungon pinagi sa iyang grasya ingon nagasa. Ang atong pagkamatarong, it is not by obedience to the law, but it is by being justified freely by His grace. Through grace, we are saved. Hallelujah. Amen. Through His grace, through the redemption that is in Christ Jesus. Tanawag ka niya, giskutan niya ang atong pagtuo, ang atong pagkamatarong na kang Kristo Jesus. Karon iyang gidefine nga tungod kang Kristo Jesus, tungod sa iyang pagpalansang sa cross. Nakuha niyo ang detalye? Una, through Christ. May ganun ko ba? Adihan lang sa taman, through Christ. Through faith to Christ. Pero, through redemption. Naapanay gihimo, aron limpiyuhan ka. Because we know redemption is to bring us back into our original condition. Muna, make so, ninyo sila nga, mutuo ko ni Kristo. Pero, naigihimo si Kristo, aron limpiyuhan ka niya. Nakitaan ba niyo, make so, nag-redeem siya? Naubalik ba siya sa original niya nga kahintang? Amen. And remember, redemption will bring you into true separation. Ang tinuod niya tubsanan, magdala ka nimo sa tinuod niya pagpasipara. That's why we are redeemed people. That's why we are separated people. Amen. When God planned to redeem Israel from bondage of Egypt, nagbutang sa Megson o dugo Megson sa ilang mga puste. It symbolizes redemption. Paghuman, pagkagabi, pagkaugma, pwede na sila magawas. Nga naman, there is only already the blood of the Lamb. Amen. Hallelujah. Kapantay mo? Nagpatay na anong karniro anong gabi una kay pagkaugma, manglakaw na sila? Because paghuman sa redemption, then there is now the separation.
Oh, ang pamutan na karon Megson. There is faith in Jesus Christ. True redemption. Ang pamutan na sa dihang ituuhan na si Kristo, makitan man imo nga na separation. Yeah, nakuha niyo Megson. Hallelujah. Praise God. Amen. Verse 24. Sila pagamatarungon pinagi sa iyang grasya ingon nga gasa pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Verse 25. Nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasikuli pinaagi sa iyang dugo. Halad pasikuli. Whom God had set forth to be a propitiation. Hallelujah. Pasikuli. Amen. True faith. True faith in His blood. To declare His righteousness. Karon ingon na po niya, ang atong righteousness to Christ. Karon ang atong righteousness through the blood. Because the life is in the blood. Ang tanan ni magtuo kang Kristo, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Those who believe the Son have eternal life. Karon Megson, gingon niya, ang pagtuo, pinaagi sa pagtuo kang Jesus Kristo. Ang pagkamatarong, maabot, pinaagi sa pagtuo kang Jesus Kristo. Karon, ingon na po siya, ang pagtuo, pinaagi na po sa dugo. Nabantayan ninyo, Megson, nga nag-deeper. From Jesus Christ, through His blood. Hallelujah, amen. Tanawan niyo ha, sundin ko ninyo. Through His blood, to declare His righteousness. Aron, ideklara ang iyang pagkamatarong. Amen. Sa dugo, ang maong halad nga, pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini maoy pagpakita sa pagkamatarong sa Dios. True blood, mao na ang pagkamatarong. True blood. Hallelujah. Mo na ang watay mahimo Megson nga nahimo tang matarong, nahimo tang takos. Grasya lang sa Dios nga siya ang nagmatarong nato. Hallelujah. Amen. Mo na, we cannot condemn every man Megson kung naasgas pagpakasala. We cannot condemn them. Why, Megson? Hallelujah, praise the Lord. Nga naman, wala pa nila makita, Megson, ang dugo na magmatarong kanila. But by the moment kilang dawaton ang dugo, Megson, they are already justified, not by their own works, but by the grace of God, through accepting the very blood of Jesus Christ. And that blood is the bleeding word of God. Because the life is in the blood, tama? Amen. Amen, the life is in the blood. The Word is Jesus Christ. And the Word, ang sambingay sa bini, ang bini mo ang pulong sa Dios. And the life is in the seed. Nakuha ninyo, Megson, puro nagisgog kinabuhi ni. Hallelujah. Pagkamatarong sa Dios kaysa iyang langit nun, pagka may nintuson, gisayluan lamang niya ang kasalanan nga nagahimo kaniadto. Nama Megson, no? Remissions of sins that are past. Mga sala nga kaniadto through the forbearance of God. Amen. Ang kasalanan nga nangahimo kaniadto gisayluan lang na sa Dios. Amen. You have not done it in the first place because you're already justified. Wala pa'y sala, nanay bayad sa sala. Wala mausap Megson. Hallelujah. Praise God. Verse 26. Kini maoy pagkamatuod. Kini. To declare, I say, at this time, His righteousness. Gusto ba ninyo Megson, ma-declare Megson kini this time? At this time, His righteousness. Di ba? Mao niya itong gusto nga makita Megson. Dili ang pagkamatarong ni Pastor. Dili inyong personal nga pagkamatarong. Amen. Dili pagkamatarong Megson, yan yung mabuhat sa inyong kagulingon. Kundili kadtong pagkamatarong nga gikan gyud sa Dios. Because kung pagkamatarong nga gikan sa Dios, it is a perfect righteousness. Kaya kung pagkamatarong gikan sa tao, that is not a perfect righteousness. Kaya ang tao masayop. Ang tao masipyat. Amen. Apan ang Dios Megson dili siya pini mahimo nga masayop. That's why we are looking for His righteousness. Yan sa Megson, that He might be just. I declare, I say this time, His righteousness. That He might be just. Aron siya mahimong matarong. Og nga siya, magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Jesus. So karon ang aduna karon nga pagtuo, adunay pagkamatarong, amen, makapamatarong sa uban, tungod kay ang tinuod nga pagkamatarong na kaniya.
Nakuha niyo Megzon? Hallelujah. Praise the Lord. Verse 27. None. Hain naman ang atong pagpagarbo. Kaya nga naman, dito sa challenge of Paul, wala mo dito mabuhat aron mahimo tang matarong. Pinagi sa pagkamatarong. Pinagi man ay sa pagpalansang sa krusang niya itong pagkamatarong. Kitang tanan, nakabsan sa Maya, nakasalaon, nakabsan sa Maya sa Dios Panday. Hallelujah, praise the Lord. Wala man ito'y mabuhat. Pinaagi mo na yung inyong sa Kristo. Muna yung si Pablo nga. Then, hain man ang mga atong pagpagarbo. Meaning, asa man nga ito ang self-righteousness? Asa man ito karoon pagkitaon, may kasaon nga, luwason ko sa Ginoo tungod kay Maoni. Tungod kay Kimaoni. Kay matarong ko. Asa man na karoon niya? Dili makita nga itong pagkamatarong, tama? Because ang iyang pagkamatarong, dili bisan kinsa nga binuhatan. Kundili, pinaagi kang Kristo Jesus. Sabi nga siya, hain naman ang inyong atong-atong pagpagarbo. Yung sa atong, apil na igsod kita o. Apostol Pablo, gipalagpot na sa gawas. Gipalagpot na sa gawas. Pinasikad sa unang lagda. Law. Amen. By what law? Of words? Pinaagi ba? Dili ah. Sa lagda ba sa mga buhat? Question mark? Sa tubag, dili. Ang pagkamatarong ba, pagbuhat ba sa kabalauran? Nahimo ba ka na qualified Megson nga entire message tungkol kay nagpataas ka sa mong buhok? Can you consider Megson nga luwas ka kay nagpataas ka sa mong buhok? Or sabto ni mo Megson, grasya lang sa Dios kay nagpataas ka tungkol kay giluwas ka sa Dios. Kay baliktad na, it's the way around, that is another way around. Ngayon ka nga, luwason ko sa Dios kay nagpataas kong buhok. Dili! Ang iyong pagpataas kong buhok, manifestation lang na nga giluwas ka. Dili kayo magpataas ka, aron luwason, baliktad. Nagsayal ka, tungkol kayo mauna ang manifestation sa anak sa Diyos. Dili kayo nagsayal ka, aron ipadayag ni mo nga, anak ka sa Diyos. Di ba na ako kayo kalainan? Murabag nagsimba ka, aron maluwas? Wala. Ang imong pagsimba, tungkol kayo buluhaton na saan niluwas. Musimba ko, aron maluwas. Dili, di na mao nga konsepto. Ang pagsimba, buluhaton na sa mga niluwas. Nakuha rin niyo, layo kayo. Malayo niyo, layo na kayo na. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. That's why yun sa Mixon, ang lagda o ang kabalauran, muna Mixon, kung musulod ka sa mensahe, mututo ka sa kabalauran, magproblema ka. Kaya stricto kayo ang mensahe. Bawal ni, bawal na, bawal ni, bawal na. Nadili ka pwede, anak. Pidili ka pwede, ato. You are going to be separated. Nga naman, na ay kabalauran ang mensahe. Tama, that is true. Kung makita niyo ang very essence of the redemption plan of God, dili na mahimong sayon nga naman. It is by grace na himo nimo nga natuman nimo ang kabalauran. Dili sa imong pagpaningkamot kun dili kadtong manifestation nga gipili ka sa Dios. Kay makahimo makatuman sa kabalauran sa Dios Megson kadto lamang nakapsan, kadto lamang nakaabot sa grasya sa Dios. Nakuha ninyo Megson? Can you get the point Megson? Hallelujah. That is what is Paul saying. Amen. Ingon sa by what? Pangutana, lagda? By law? Question mark? Second, isa, by works? Question mark? Isa tubag niya? Dili. Dili, hinunua, pinasikad sa lagda sa pagtuo. The law of faith. Amen, nakuha niya Mixon. Now, ang pagkutaan na karoon, dito na punta, unsa man ang faith na para sa Dios o ang faith na para sa tao. Di ba, nakuha niya Mixon? Hallelujah, ganiha Mixon. His righteousness is, Mixon, dili, true law, not true works, but true faith. Hey, church. Hallelujah. Amen. Again, let's open again the Bible. Na wala pa naman. 27 pa tanong. 28 na pa. Sa pag, alagda sa pagto, 28. Sige, saka. Kay mao atong pag-isip nga ang tao pagamaturungon pinaagi sa pagto. Therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Hallelujah. Amen. Amen. And remember Megson, our right standing, ang atong tama nga pagbarug Megson diya sa Dios comes by revelation. Dili ka makabarug sa atubangan sa Dios kung dili ka mapadaygan kung kinsa ang Dios kay imong gibarugan. That's why katong mga memorial of faith gibalikan gid sa Dios Megson ug gipasulat sa Biblia. Nga naman
Amen. It was a memorial of faith. Ang ilang pagbarog magsoon natong panahon na. Hallelujah. Amen. The right standing comes by revelation, a clear understanding of the word. Tinaw nga pagsabot sa pulong sa Ginoo. Let's open the Bible in Book of Romans chapter 4. Now we are from reading magsoon in Book of Romans. Usbuna ko ha, ang right standing, ang tama na itong pagbarog. Amen. Ngato sa Dios magsoon, muabot pinagi sa itong kapadayagan. And what is faith? Faith is revelation. Hallelujah. What is revelation? A clear understanding of the word. If you have a clear understanding of the word, then you are going to have a clear revelation. If you are going to have a clear revelation, then you are going to have a right faith. Kung saan mo pagkaadunay, tama nga pagtuo, kung wala kay tinaw na pagsabot kung kinsa ang Dios. Nakuha ninyo? You will just going to define your faith according to your knowledge. But right now, God is defining faith according to the Word of God. Then that is perfect faith. Mo na Mixon, ang hingpit nga pagtuo, mo na atong ginapangita. Faith will bring us into perfect love. Perfect faith will give us perfect patience. Perfect faith will give us perfect temperance. Perfect faith will give us perfect knowledge. Perfect faith will give us perfect brotherly kindness. Nakuha ninyo ang konsepto, Megzon? Hallelujah. The Lord. Verse 4, chapter 4, verse 3. For what saith the scripture? Dirita Megzon, atuta Megzon. Si Paul, we know Paul is a, kanang nagagamit siya mga type and shadow. No, gigamit niya karun rin Megzon si Abraham. Please bear with me, Megzon, kaya natay mga tanawon Megzon na points sa Biblia. Hallelujah, in order to understand Megzon. Tanaw Megzon. Kay, gani ha, nag-iskutag his righteousness. Ang iyang righteousness through Jesus Christ. His righteousness through the bleeding word of Jesus Christ, through the blood. Redemption. It is not by works, it is not by law, but it is by grace. Amen. True faith. Yun sa Megso, no? Then, yun sa, what set the scripture? Unsa kasulat? Abraham believed God. Tanaw na to karon Megso, kay si Abraham daw, gisgutan ganiha, matingon ako, si Abraham daw, mao na itong amahan sa pagtuo, di ba? Amen. Nga naman, unsa may nakapagtuo kang Abraham, nga naman nga, amen, ingon ang Biblia karon, tataod, may ingon ang Biblia, nga katong pagtuo ni Abraham, dito gitanaw ang pagkamatarong ni Abraham. Tanaw ha? Abraham believed God. Kung diyat ha, patanawa lagi sa Abraham. Pariyan ni Abraham, ito ang mapatog Diyos. Nakuha ninyo? Nakaingana nga tao ba ya? O kung si Abraham ito, si amahan mo na ito si Abraham ka, nga kung, si Abraham ito ang manog Diyos. Ako man po, ito ang mapatog Diyos. Ay di pariyamin ni Abraham. Sa konsepto ni mo, pareha mo. Pero sa kinabuhi ni Abraham, tanawa kung ang imong kinabuhi o kinabuhi ni Abraham, mao ba ang pagtuman ni mo? Nakuha ninyo? Oh, hallelujah. Praise the Lord. We are looking into the right concept, the right interpretation of what is perfect faith and what is perfect righteousness in the eyes of God. Not in the eyes of men. Hallelujah. Napang mo diha? Yan sa Mixon. Abraham believed God. Abraham, ito og Diyos. And it was counted unto him for righteousness. Sa pagtuo niya sa Diyos, giila to sa Diyos, Megson, nga pagkamatarong. At anawa lagi. Basta mutuo lang tayong Diyos, sama ni Abraham, matarong na ta. Mawa na yung unang konsepto sa uban. Panawa lagi, Megson. Kaya tama, naman tayo sa Ginoo. Magiging matarong na ta sa Ginoo, Megson. Praise the Lord ba? Amen. Hallelujah. So, imong pagtuo lang mo na to. Pero, remember, Abraham fight for his faith. Si Abraham, naay gituuhan nga minsay siyang panahon nga wala agad siya mitakilid, wala agad siya magduha-duha, ang saad sa Diyos kanya, kabalo taon sa man, saad nga anak. Sa mibiya, Megson, sa konsepto, sa plano sa Diyos. Bisag naapay mga sirkumstansiya sa tunga-tunga, nalaglag pagaling si Abraham tunga-tunga man. Sa likway, iyang giingon nga, dili man ako na asawa, ay igsoon naman ako na. Iyon ang propeta sa Diyos, tungkol to siya magkahadlok, kay basipat yun siya,
ni Abimelech. Di ba? Pero, katong kasaypanan along the way magsoon, gislip dan to sa Dios. Nga naman, ang itanaw sa Dios magsoon, nagpabilin ba si Abraham sa pagtuo sa minsay sa iyang mga adlaw? That's why, mingunta, pagtuo ba ang napatunan sa panahon nila Luther? Pagtuo to. Tama to. Pero magsoon, panahon ba ni Luther? Dili na mo kasaga naman, that is the word for their day. Minsay silang panahon, they must walk according to that manifested word. Pero kung magalakaw ta, ni atong pulunga, na dili na atong panahon, dili na to righteousness atubangan sa Dios. It was righteousness in the time of Luther, but it was not righteousness in our time. Nga naman, lahi na nga minsay sa atong panahon karon ang gusto makita sa Dios nga atong ikinabuhi. Hey, makuha niyo yung konsepto, Megson. Now, let's continue reading. Now, to him that worketh is a reward. Atong sayaon. Karon ngadto sa tao nga nagabuhat ang suhol kaniya dili naisip nga hatag kun dili ingon nga bayad kaniya. Hallelujah. Verse 5. Ug ngadto sa tao nga wala buhat kun dili nagasalig kaniya nga mao ang nagamatay sa dili Dios nun. Hallelujah. Ang iyang pagtuo pag-aisipon nga maoy pagkamatarong ni. Kung basihan may zone sa itong pagkamatarong, sa itong personal pagkamatarong, way maluwas na ito, abis ag-isa. Kung basihan nato sa itong personal na pagkamatarong, walay maluwas na ito, abis ag-isa. Kung basihan nato sa itong pagkamatarong. Hallelujah. That's why yung siya, Mixon, ang iyang pagtuo, pag-aisipon na maoy pagkamatarong niya. Hallelujah. Amen. Remember ha, konektado ni sa Megson sa katong ingon niya kang Abraham. Hallelujah. Continue reading. Verse 6. Na verse 5 pa na ito. Verse 5 pa ta? Ug ngadto sa tao nga wala magbuhat kundili nagsalig kaniya na mao ang pagmataro sa dili Dios noon. Hallelujah. Amen. Ingon sa 3. Believe it on him that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness. Tanawa niya, ako na karon gimerge sa Megson. Nakita niya gimerge na ni Paul ang faith o ang righteousness. Hey, amen. Because your faith or your righteousness is your right standing. Ang tama ni mong pagbarog na ito sa Dios. Hallelujah, amen. Verse 6, as David also described it, and blessedness. Yeah, si David Megson ang isgutan. Sa ingon ni ini, usab si David, nagahisgot sa kalipay ni atong tao nga Dios nga sa Dios ginaisipan sa pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Tanaw niya, Migso, no? To whom God imputed righteousness without works? No, bulahan di kayo, no? Ang tao nga tagaan kaniyang pagkamatarong, Migso, dili pinasikad sa imong binuhatan. Grasya gid na eh. It is by grace, Migso, nga mutuhin ko ng Biblia, blessed is the man that God will not impute sin. Ngano ka? Ngano dili man kanya tagaan magpangitaan kung dili naman niya makita ang imong kasaypanan, Megson? Because he is not looking to you. He is looking to the blood para ni mo. To whom God imputed righteousness. No? Kalipay ni atong tao na sa Dios ginaisipan nga pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Kinsa man di malipay ana sama ni David. Perfect ba ang kinabuhi ni David? Amen. Nakasala ba si David? Amen. Naba sa mga kapakyasan si David? Amen. But it is the finished product of God before the foundation of the world that David gimatarong na daan Megson sa hunahuna sa Dios kay apil siya sa gibayaran sa dugo sa Dios. So nakita niyo, Megson, karon migawas ang predestination. Kaya dito sa predestination, Megson, dito na appeal ang grasya. Amen. Dili sa mong minuhatan, it is the predestination of God. Hallelujah. Verse 7, saying, blessed are they whose iniquities are forgiven. Malipayon sila, kinsang mga kalapasan, gipasaylo na.
o kinsang mga kasalanan, napapas na. Otso, malipayon ang tao nga sa Ginoo dili na pag-aisipan sa iyang sala. Isa may dili malipayan na megson. Nga dili na isipon sa Dios megson ang imong mga kapakyasan. Hallelujah. Amen. Saying, blessed are they which are iniquities are forgiven and whose sins are covered. Gitabunan, covered. Verse 8. Blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. Bulahan ang tao nga sa Ginoo dili na pag-aisipan sa iya sala. So asa man karon maigson ang kabalauran? Asa man mabuhat sa tao maigson nga kanang tanan? Grasya lang muna sa Ginoo nga bisag na kay kasayapanan salipdan lang sa Ginoo to. So dili gid maigson, dili gid makita maigson ang nakita ninyo. Walay self-righteousness nga magmanifest sa tubangan sa Dios. Walay pagkamatarong sa tao nga makabarog sa tubangan sa Dios. E klaro, bulahan ang tao gani nga dili makita iyang kalapasan. Nakuha ninyo may Ikson? Hallelujah. Ambak na sa verse 20. Verse 20. Kinsa itong isgutan nini? Si Abraham. Chapter 4 is talking about Abraham ug sa iyang experience. No? Nga, nakasala ba si Abraham? Nasipyat ba si Abraham along the way? Nasipyat. Pero ang pangutana, nagduwa-duwa ba si Abraham sa saad sa Dios sa iyang panahon? Wala. Never. Ingon ang Biblia, samtang nagkadugay, nagkatigulan siya, the more makes on nga nagkaguot ang iyang pagtuo, na tumanon sa Dios ang iyang mapulong. That's why ang atong righteousness makes on, dili may sa kung unsa nga itong gihimo, kundili, giunsa nato, pagbarog, Megson, sa minsay sa itong panahon, gikan sa pagsugod nato, ganto matapos kini, dili ba ta magduwa-duwa, Megson, sa saad sa Dios sa itong panahon? Because ang pagtuo ni Abraham, gihimo nga pagkamatarong sa tubangan sa Dios. Nga naman, ingon sa diri, Megson, verse 20, he staggered not at the promise of God. Gihimo sa matarong sa Dios, nga naman, ingon ang Biblia, nakapahimo kaniya nga, maduha-duhaon sa saad. Nakapahimo kaniya nga maduha-duhaon sa saad sa Dios. Hinunua sa naghimaya siya sa Dios, mitubo siya nga malig-on sa iyang. He staggered not. Yung na Biblia, he staggered not. Meaning, wala agad sa Megson na doon ay pagduha-duha sa pagpulong sa Dios. O dito siya nahimo nga matarong at tubangan sa Dios ang dili pagduha-duha. Usahay Megson, along the way, we are going mutuoto sa minsay, pero along the way, magduha-duha na ta sa minsay nga itong ituhan. Tinuod ba yung gahanan ang ingon ni Pastor, no? Tinuod ba yung gahanan ang ingon nila nga si Bensil, no? Tinuod ba yung gahanan, no? Kanang rasya, mahimo nang kon? Because, amen, God will not, dili ka mahimong matarong at tubangan sa Dios because you stagger meaning, wala ka pagunit Megson sa minsay sa mong panahon. Alanganin ka. That's why gi-impute Megson, gihatagan sa pagkamatarong sa Dios Megson si Abraham nga naman. Ingon ang Biblia, amen, he staggered not at the promise of God. Wala siya magduwa-duwa sa saad sa Dios. Amen. True unbelief, pinagi sa dili pagkamatuo, but was strong in faith. Meaning, wise virgin ni, kanunay nagdilaab ang iyang pagtuo. Dili isukul dagan. Permintin eh. Bahala ginay-inay. Basta looking to the prize. That is faith. Because faith is the substance of the things hoped for. The evidence of the things unseen. Substance means assurance. Substance means, hallelujah, the title deed. Substance means ang unod sa imong pagtuo. That is the substance. Nga naman, gihimong matarong sa Dios. Nga naman, diya tanawa ngayon. Wagin si pagduduwa sa saad sa Dios. Unsang saad sa Dios sa iyong panahon? Na ay saad nga anak na maabot ka niya. Amen. O ang sitwasyon ka niya, Megson, kasupak sa kung unay ang kahintang. Tigulang na siya. Tigulang niya ang asawa. Pero unsang pagpamaagi nga maabot pa, Megson, ang iyong saad nga anak. Because all science, all natural is totally contradictory, Megson, sa iyong ituhon.
Kamu may sunod sa ako ninyo pagpabilin sa pagtuos sa mensahe nga ang kalibutan kasupak man sa inyong ituhan. Wala ibinin sa kalibutan may sunod nga iyang itudlo may sunod nga tama imong pagtuo. Because ang pagtuo nga magtudlo kanimo nga tama imong pagtuo, it is only by the word of God. Wala kalibutan nga magsulti kanimo nga tama imong pagtuo. Wala kalibutan nga magsuporta kanimo nga tama imong pagtuo. But it is the word of God. Because in the Biblia, the word of man will fail, but the word of God cannot fail. Amen. Meaning, walay labot si Abraham kung unsay isulti siyang silingan. Kasi Abraham, bagyang-ango na, nangandoy pa. Tigulang ang asawa, dalaga mangani ang asawa, wa mangani ka anak, karon na nga tigulang na, makaanak paghihapon. Nakuha ninyo? Nakuha ninyo yung mixon ng konsepto? Because Abraham staggered not. Wala lagi pagduwa-duwa may son. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. God, to unbelief, but was strong in faith. But was strong in faith. Asa may son? Asa may son? Ang lakanunay ay ang pagto. Tara, na Bible ang tubago. Strong in faith. Giving glory to God. Glory to God. Asa sinaghat ni Maya? Amen. Nga, ang Dios may son, maghatag kaniya og saad nga anak. And being fully, dili partial, dili kuan mixon initial, dili tama-tama lang, dili katunga lang. Pati ko ng Biblia, but being fully persuaded, kumbinsido. Kumbinsido ka ba sa mong pagtuo karon? Haters. Dili sa mong pagtuo, mixon, may tungod sa... Say, may tungod sa Amerika, may tungod sa tinago nga Babylonia. Amen. Kada minsay imong gilakwan ba? Ang saad sa imong panahon karon nga mausab ka, unya maabot ang sakdaw sa imong panahon. Hallelujah. Amen. Nga the moment nga the more nga magka high tech ang panahon, the more make sure nga magka amen, magka improve ang kalibutan, the more make sure nga saan ang pag-rapture ano nga dugay pa siguro mag-rapture kay napabaya ito yung gusto pa tayo maabot na katong sa ang mga sakyanan mulupad. Hantod nga, dili na kami son mga, hantod nga mawala na kami son nga, di siguro mag-rapture eh. Nauna, naging siguro na sa Biblia. Diba, di ba, son? Because ang kalibutan, dili mo suporta sa imong ituhan. Kaya ang suporta sa imong ituhan, only the word of God. And true faith, dito lang ni mo, son, tuhan ang pulong sa Diyos. Not by evidence, because faith is the substance of the things hoped for, the evidence of the things unseen. Puno na Biblia, bulahan ang mga tao nga nagtuo nga wala makakita. Amen. Sa, ayaw ninyo, itukod ang inyong mga huna-huna, ngadto sa mga butang nga inyong makita, kay kanang tanang nga inyong makita, mahanaw na. Para mabutang, nga dili mahanaw mo na eternal. Nakuha ninyo, Megzon? Nakuha ninyo, totally open, Megzon, ang pagtuo, nga mabutunan sa tao sa pagtuo nga ihatag sa Dios. Hallelujah. Amen. Being fully persuaded that what he had promised had, because this is past tense, had. Kaya sa naging saad, bata pa si Abraham. Dalaga pag ulit tao, Megson. Gisaad na. And yet, yun sa, nagkatigulang sila. Yun ang propeta sa Dios. Samtang nagkatigulang, Megson, si Sarah, yung dramatized, Megson, nagunit si Sarah, Megson, o si Abraham. Samtang nagalakaw sila, Megson, bako nilang mga likod. Ah, gibati na ba nimo? Amen. Ningon na siguro si Abraham, Megson, na ito kang Sarah. Ano sa man, nagkuan na ka? Siya tawag ka ng buntis gani? Kanang, kung ba? Kanang batiyon sa magbuntis ba? Oh, nangala. Di ba katawanan kayo siguro yung mga tao, masulti niya, mayingon si Abraham, na tigulang na yung asawa, nangunot lang na, misa ka, oh, Sarah, nangala na ka. O sa may ipangala nimo, okay? Pangitaan ta kag kinang gusto nimo kaunon. Mga tawa siguro ang uban because that is totally opposite sa kung unsa ang ginapakita sa natural. Pero ng Biblia, Sarah and Abraham wala magsuon na uyog ang ilang pagtuo. Yung ang Biblia, the more nga nagkatigulan sila, the more nga nagkahuot ang ilang pagtuo sa saad sa Dios. Although it was opposite and contrary sa comment magsuon og sa ilang makita sa natural. Kaya si Usahay Megson, ang saad sa Dios, Usahay, di na ito, di ma-appreciate ka naman. Daghan mga butang na itabo sa kalibutan. Ginoon pa pagkain ng, mabot pagkain ang ginoon, no? Mausap pagkain ka itong lawas, no?
Amen. And remember, ang atong pagkamatarong, dili maigsoon sa atong tarong nga binuhatan, kundili sa atong pagtuo, ngadto sa saad nga pulong sa Dios. Dili sa saad sa kalibutan. Una, bisan tag, minuntang ganoon, ah, namang kay pagkamatarong, kay, mabitaw si Kwan, pagkamatarong ba nga, wali lang ni Kwan. May pagkamatarong, oh, matarong man, di man. Pero, makita ni mo, si Luther gapon, manigrilyo, muinom-inom, pero na'y pagkamatarong. Nakuha ni Megson? Matarong. Tanawan ni Megson, example lang ba ng mga reliyon? Oh, matarong na dili kakakitaan ng Megson na mangita ng mga samok. Pero na sila yung mga bisyo. Kaya para nila, nagalakaw sila sa pagkamatarong sa panahon ni Luther. Pero pangutana, ang mensahe ba ni Luther, mao ba na ang mensahe sa itong panahon karon? Ang counted for righteousness kung unsa ang mensahe sa atong panahon. Just like Abraham, gi-count sa Dios, gi-ihap sa Dios sa pagkamatarong, tungkol kay wala siya nagduwa-duha sa mensaheng nga gitudlo sa iya ang panahon. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Hallelujah. Muna yung unang pupita sa Dios, bisan pag unsa ano kambak-ambak, tuyok-tuyok, hangtod nga dili ginabuhi ang mensahe sa mong panahon. Amen. Di ba nakuha rin yun na, Mike Zone? Hallelujah. Nga naman, because ang i-count sa Dios, dili ang imong pagkambak-ambak, dili imong gasa, kundili kadtong pagkamatarong sa imong pagtuman sa saad sa imong panahon. Ngayon tag mga worshipper, mas maayo pa nga mukanta, mas maayo pa mudayig. You can see the Pentecostals. But unto breaking of the word and walking into the word, diha ang dili na makita. That is million miles away. Because dili na ang present message ilang panahon. That is not the present I am. They are worshiping God that they don't know what who is they're worshiping. Minsan, nagasimba sila sa wala nila, mailang na Diyos. Kanong nagwali ang brother Branham? The blasphemous names. Minsan, every name of denomination is blasphemous name. Paggamit lamang sa ngalan sa Diyos. Apan, dili sila mahimong matarong atubangan sa Diyos. Kaya ang pagkamatarong para sa Diyos, ang pagtuman sa kinatibukan niya nga pulong. O sa minsan, sa imong panahon. Matarong si Peter sa pagtuman sa mensahe silang panahon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Mga magsoon, na ay, certainly there is a relationship between our action and our right standing with God. Kung makailata sa Dios, magsoon na itong gilagaran, mukurispan magsoon ang atong binuhatan tungod kay naila nato ang Dios nga atong gilagaran. Amen. Nga naman nga, gitugutan man nila mag, so example, very simple action. Nanong naman hangtod karon na gifted, anointed, woman preacher. Basic lang ha, woman preacher, preaching the gospel in church. Pero, ang pangutan na mag, so makita ba ito sa Dios mag, so i-qualify ba ito sa Dios mag, so nga naman, hugot ni gidili sa Dios mag, so ang pagbarong sa kababae. Bisan pa kung saon, pagingon nga, dili man lahi naman karon brad ang kalibutan. Gitagaan na equal na ta karon ang mga babae karon. Mas kuyaw pa ang mga babae. Dinood, dagan mas kuyaw ang babae. Ang pangutana, we are not talking about the capacity and the ability of the woman. We are talking about here, the righteousness of God. Ang atong isgutan diri, kung kabubuton man na sa Dios, kay mao na atong ipangita. Dili ang idea sa tao. Dili ang konsepto sa tao, Megson. Dili ang kapasidad nako. Dili ang kapasidad bisan kinsa, kung dili ang kapasidad sa Dios sa pag-ila sa pagkamatarong. Oh, hallelujah! Praise the Lord. Amen. Naman tayo gusto makita, katong pagkamatarong na iya sa Dios, dili kay pagkamatarong na akong interpretation. Amen. Kaya na yung matarong ni mo, mali para nako. Na yung mali para nako, tama para ni mo. O kung imong standard, kung tao atong standard, pinakabog tao sa kalibutan, pwede naghanag standard. Remember, madam, kung luwason niya maigso ng isa ka reliyon, unsaon lang itong umang reliyon. Kaya ang standard sa kaluwasan, reliyon man. Di ba? Basa lang ninyo. Pwede naman ang sa Diyos, there will be only one standard. And that standard is our Lord Jesus Christ. And who is our Lord Jesus Christ? Christ, the anointed word. Hallelujah. Amen. And you can be counted righteous in the eyes of God kung imong gilakaw ang mensahe sa imong panahon. Dili ang konsepto sa tao o konsepto sa denomination. That's the message. That's why gipagawas tadi sa ayaw mo glakawan ang konsepto sa tao.
Ayaw mo lakaw sa konsepto sa pagsupak sa pulong sa Dios. Lakaw ka mo sa konsepto sa pagtuman sa iyang mga pulong. Because our justification is in Christ, the Word. Hallelujah. Amen. Napamo mo diha? Hallelujah. So, wala kang matarong maigson. We are not made righteous by our good living. Wala na yung matarong tungod kay mayo ang ato ang mga kinabuhi. But we are brought into a right relationship with God by revelation of our faith in the Word of God. Apan gidalas ng Diyos, pinaagi sa kapadayagan sa itong pagtuo. Hallelujah. Amen. Amen. Brought in the right relationship. Message and the Word of God for day. Kagiyon sa nato pag-relate makes on atong kinabuhi sa minsay sa atong panahon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. That is what bring us into a right relationship with God. Muna ang tama ang magdala ka nato ang tama ang relasyon nito sa Dios, ang tama ng pag-ila sa Dios. Because relationship is in agreement. Amen. Iyon ang Biblia, how can two walk together if they be agreed? Unsaon pag-uban sa mag-asawa kundi sila magkasinabot? Amen, hallelujah, amen. And relationship is an agreement. Being a husband and wife is an agreement. It is a covenant. Pagkasinabtunay. And unsaon imo mixon pag-alagad ang Dios, nga wa ka kasabot kung unsa iyang gusto. Unsaon imo pag-alagad ang Dios, nga wa ka kabalo nga imong ginahimo, makapasuko kaniya. How can you have a perfect relationship with your wife na ang imong ginahimo nakapasuko kanunay sa iyang pagbati? How can you have a true relationship if ang duha di magkasinabot? Na ang gusto sa isa sila ay sabton. Yan, a relationship is like an agreement man between two person. Amen? Malipay siya, malipay po ka. That's why ang tinuod niya na kay Yugmay, muhatun ko din mo unsa ang makapalipay ka niya. Because you need to, amen, nga, maglakaw mo in agreement. Hallelujah. Amen. So, that is the Bible. Amen. It is to receive Him in the way that He is revealing Himself in the season. Una, kinahanglan nimo dawaton ng Dios kung giunsa niya pagpadayag ang iyang kaugalingon sa atong panahon karon. Daghan karon nagsimba sa Dios, tama? Daghan nagalagad sa Dios karon, tama? Ang pangutana, daghan ba ang nakapahimuot sa Dios karon? Tanan ba ang nagsimba karon kahimutan sa Dios? Tanan ba karon nga nagtawag sa Dios, gitubag sa Dios? Di ba ingon ang Biblia? Kawang lamang ang ilang pagsimba ka na. Ganong kawang man? Ganong ingon ang Biblia? Dili ang tanan magingon ka nako Ginoo-Ginoo maluwas. Kundi kadto lamang nagtuman. Unsa ilang ituman? Ang mensahe sa ilang panahon. Sa panahon ni Luther, unsay mensahe? Pagkamatarong lang. Nagtuman sila sa pagkamatarong, balag na negrilyo sila. Luwas, dili. Luwas, because it was only the message, dili pwede maningil ang Dios sa mensahe sa pagkabalaan nga, pagkamatarong lang ang iwalin ni Luther. And pagkamatarong lang ang standard siyang panahon. Pero kung mayunta karon nga ang iwalin ni Luther, mauna ang standard karon. Dili na tayo makalakaw sa kamatuoran nga naman na ay minsahi sa atong panahon na di ilang pagkakarong, di ilang pagkabalaan, di ilang pagpasiliguli sa gasa, kundili kinanglan bautismado kita sa balaang Espiritu Santo. Meaning, kay taatas kinatukan na natakaroon na egzon sa kitawag nga katapusang mga adlaw, the fullness of the work. Hallelujah. Amen. Praise God. Napamudya. Amen. Panahon na ito maigson ang Book of Hebrew. Hallelujah. Book of Hebrews chapter 11. This is a book of faith. Praise the Lord. Pero natin tanawin na egzon. Hebrews verse 11. Diyan maigson, ato makita, gitandog ni ganiha. Ako lang i-break maigson, no? Verse Hebrews chapter 1. Itawag maigson, heroes of faith. Verse 11. Itawag po mixon mga 11-hour people. Hallelujah. 11-hour worker. Pwede rumi. Diba? 11-hour worker. In the Hebrews chapter 11, diha gihatag ang mga pangalan sa mga tao nga na-establisar ang ilang pagtuo. Amen. Karon, akong tanawin mixon nga, nganong
giila sa Dios megson ang pagtuo or nganong itan-aw nga pagkamatarong kay dili pwede mabulag ang pagkamatarong ug pagtuo. Ilhon ang imong pagtuo pinagi og dadayo wa it was counted imong nga kanhi kang Abraham it was counted nga iyang pagtuo mo'y nakapahimo kaniyang matarong. So dili pwede bulag ang pagkamatarong sa imong pagtuo. Meaning if you have the right faith, then it is the righteousness of God. Amen. So kung nagkaadunay pagtuo karon maigsoon diri, kung naa ko i-mention ng mga karakter sa Biblia na ay tama ang pagtuo nga miabot siyang panahon. Kay kung dili siya mula tama nga pagtuo o tama nga pagkamatarong siyang panahon, dili noon nga matarong siya or nagkaadunay siya pagtuo sa tubangan sa Dios. Katanaw na to karon ang mga Biblia, mga karakter. Unsa dai lang gilaktan nganong gitawag man nga mga matarong sila or gitawag sila nga adunay pagtuo silang panahon. Unsa dai ang nag-correspond o unsa dai lang gibuhat nganong giila man nga matarong ang ilahang mga kinabuhi. Di ba nakuha ninyo? Amen. Ang pagkamatarong ba ni Abel mao ba gi-count sa Dios megson ang pagkamatarong ni Moses? Mangutana ko. Ang gihimo ba ni Abel mao pa gihimo ni Moses? Lahi. Tama? If you are going to read, kapila na natin ikibasa Mekson, lahi nga ang pagkamatarong ba ni Rahab, pariyabas pagkamatarong ni Abel. Lahi. Pero it was counted righteous, it was counted fake, because katong ilang gilakaw nitong panahon, it was the message of the hour. Amen. Nakuha ninyo? Hallelujah. Amen. Tanawa, in the book of faith, Hebrews chapter 11, kinsa ang pinakauna maigsoon nga gi-impute og pagtuo? Importante ni kay Alpha and Omega. Kinsa yun na? By faith, Abel. Di ba by faith, Abel? Verse 4. Okay, verse 4. Tama, verse 1. Tanawin yung verse 1. Now faith is the substance of the things hoped for, the evidence of the things unseen. So, dari maigsoon, nasa lang ang pagtuo. Hallelujah. Amen. Nakita na ba ni Abraham maigsoon ang iyang saad nga anak? Nakita na ba niya? Pero abot sa punto, Megson, nga mituo siya kang Sarah, siya, asawahan lang na itong si Hagar, oh. Kaya mura man, oh. Di na magiging siguro ako may tugot sa Ginoo, siguro, kasi magkaanak ka sa lain ng babae. Niabot ba? Niabot! Amen! Praise the Lord! Amen! Niabot, no? Pagdadua? Praise the Lord! Pero niabot niya po sa punto, Megson, nga ni balik gid sila maigsoon sa kung unsang original nga plano sa Ginoo. Hallelujah. Ang mali nga pagtuo o ang mali nga pagkinabuhi sa kung unsang saad sa Dios nagdala kanila og mali og ihalas nga bata. Ihalas nga resulta. Apan ang pagtuo sa tama nga plano sa Dios naghatag og tama nga resulta. Amen. Mo ning mensahe karon maigsoon kung maabot ni sa mali nga tagoangkan magdala nag ihalas na klase nga kinaiya. Pero pag maabot kining mensahe sa tama nga taguangkan, magdala kining tama nga kinabuhi. And Brother Branham said, elect will not persecute elect. Hallelujah. It was not Isaac who persecuted. Kisa ng anak ni Hagar? Ismael. It was not Isaac who persecuted Ismael. It was Ismael. He's always pointing finger to Isaac. Nga naman, insecure siya. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. See? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Nga type insado na mixon, di na pili malubag. Amen. Puro tama nga binhi, pero sa mali nga taguangkan. Tama nga mensahe, pero mali mixon na klase nga pagdawat. Mali nga iglesia. Nga naman, pag mali nga iglesia ang makadawat sa tama nga mensahe, mga anak maghatag ng kinabuhi, nga ihalas ng kinabuhi, mga isog na. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That is according to the message. And we know, Megson, kinsa ang carnal church o ang spiritual church. That is type to Hagar and type to Sarah. Amen. The denomination and the elected and ang mga tao nga, there are three women in the time of naituluk ka babae sa panahon ni Abraham. Hallelujah. In the time of judgment, in the time of sa panahon, Megson, sa Sodoma and Gomorrah, ang isa, si Hagar. Ang isa, kinsa si Sarah. Ang isa, ipanganlan, wala. Wala panganli. Pero yun siya, it was the Lot's wife.
Because ang Bible nagsulti na ipangalan nga nasulat, na ipangalan nga gisulat sa libro sa kundiro sa kinabuhi, na ipangalan nga gisulat sa libro sa kinabuhi, ug na ipangalan nga diin gipang papa ug nawala sa kinabuhi. That's why nagtuo ta nga dili pwede nga si Ginoong Kristo, kay si Ginoong Kristo ang nagsulat sa Book of Luke, gisgutan niya ang asawa ni Lot. Di ko mo to, Megson, nga wala kaila si Kristo. So kung sa pangalan, Megson, sa asawa ni Lot. Pero kinahanglan, musulti siya, Lot's wife, because ang pangalan sa asawa ni Lot, hagbay rang gipapa sa kasulatan. Because ang asawa ni Lot, nakadungog sa mensahe, giadto sa manulunda, gipugos pagbira, and yet, nadala ang iyang lawas, apan ang iyang kasing-kasing, napa sa Sodoma Gomora. Hallelujah! Praise the Lord! And this three kind of church is in... Hallelujah! Naikay kinahanglan pa ni mong guyuron. Pero, wato, pero ang kasing-kasing to, nabilin. Amen. Napoy magsoon nga. Tama nga. Minsay, pero, isong man. Wild man. And there is a right atmosphere, magsoon. Nga diin, o sa kaiglisya, nga diin, dito gigisaad sa Dios. Not their own interpretation, but the perfect interpretation of God. Nga diin, gi-count sa Dios, magsoon, ang pagkamataro nga naman, wala agad siya misukuhay kung unsa, magsoon, ang saad sa Dios. Hallelujah. Praise the Lord. Verse 4. Tanaw, magsoon. Kung sa gimo, magsoon ni Abraham, ani, ni Abel. Verse 4. 7 verse 4. Naya, ha? By faith, Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain. So karon gihisgutan niya ang duha sakripisyo, sakripisyo offer ni Cain o sakripisyo gi-offer ni Abel. Pareha ba nag-offer? Pareha ra ba nga Dios nagialagaran? Parehas ni altar? Dili lahi ang Dios ni Cain, dili lahi ang Dios, maura. And yet God counted that the sacrifice of Abel is more excellent than the sacrifice of Cain. By faith. Ah, tanawa, sabta rin daw ha. By faith, Abel offered to God a more excellent. Nag-offer man po si Cain. Because we know, in Genesis, nag-offer po, Genesis chapter 4, nag-offer po si Cain, tama? Naghalad po si Cain. Pero ang pangutana, nagsimba po si Cain. Kristuhanon po si Cain. See? Nakuha ninyo? Dili na ito makita ng karumingson. Unsa ang tama na pagtuo nga ilon sa Dios o ang pagtuo nga nabatunan ni Cain nga nung waman ila sa Dios. Nagtuo balay mo gulay pagtuo si Cain? Nagtuo mo gulay pagtuo si Cain? Na! Kaya kung wapas yung pagtuo, wala sa ibuwat! Na sa ibuwat! Pero Mixon, ang problema kay mali man ni pagtuo, mali ka buhat ang iyang namuhin mo. It was not counted as a righteousness because it was not the faith nga gipangita sa Dios. Kaya ang pagtuo nga gipangita sa Dios, makalakaw ang tao sumala sa kapadayagan sa iyang gusto nga ipadayag. Ingon ang propeta sa Dios, ngano nagkaduna may pagtuo si kaan ka? Kinsa may nagwali aning duha? Puro man niya anak. Giangkon man niya Megson nga siya ang nagduha man nga nahulog ani Megson nga. Amen. Kinsa may nagwali Megson kaha kang Abel? Kinsa pod Megson ang konsepto Megson nga naabot kang Cain? Lain-lain man ni gamahan. So na lain-lain nga mga preaching. Manalain nga mga konsepto o pagtulunan. But they offer the same God. Na sila'y plano sa usalamang ka Dios. Maghalad sa usalamang ka Dios. Maghimog halaran sa usa ka Dios. Magsimba sa usa ka Dios. Pero nga naman nga, by faith Abel offered unto God more excellent sacrifice. Kay we know, ang halad ni Cain, dili mao to ang plano sa Dios nga ma-approach sa tao ang Dios. Walay lain bayad sa sala, mao gyud ang dugo. Amen. Pero Megson, ang halad ni Abel, wali hindi mo makita, Megson, ang revelation na gusto sa Dios makita. Kay hangtod karon, it was, kinsa kay nagwali ka, kang pangutana ko, kinsa kay nagwali kang Abel? Siyempre, ang amahan. Kinsa kay nagsulti ka, Megson, kang Cain? Siyempre, ang impluensya, ang amahan. Amen. Kinsa man ang naitama nga konsepto? Mayingon gito si Cain, Megson, Abel, Megson nga, ay si Adan, abin mo na,
Naghimo ba mi sa unang relihiyon nga gusto namo? Ang Dios ba ang nagpahubo? Nagpatay sa karnero? Katong nagdugo-dugo pang karnero may gisunob niya kanamo. O ginigikalipay ito sa Ginoo nga wala nagpaigo ang among kaugalingon namong sulob. Siya mo'y nagsulob para kanamo? It was now the preaching of Adam who gave revelation unto Abel na ang bayad sa sala maugyod ang pagpaula sa dugo. Now there is now a right conception on how to approach God and to forgive sin. Because mo na'y purpose mixon nga nung naghalad ta. Mo na'y purpose nga nung nagsimba ta. Amen. To have a right perpetration of our sin. O ang bayad sa itong mga sala, dili ang atong kagulingon nga binuhatan. Dili ang atong kagulingon nga pagkamatarong. Kung dili, katong halad na kitagana ka na ito. Muna yung ang Biblia, yung na Pablo ganiya, yung sa bulahan ang tao nga di na makita ang iyang kasaypanan. Na naman, kay ang Diyos ang naghatag og halad para ka na ito. Through Jesus Christ, by His blood, through redemption. Di ba? Katong konsepto, Megson, alpha to, pinakauna nga konsepto sa kaluwasan. That's why, ay mo katingala nga nung true faith, Abel has a more excellent sacrifice than Cain. Kay mo to ang revealed word sa iyang panahon. And he is walking into that revealed word revelation. Nagalakaw siya ni adtong nadayag na pulong sa iyang panahon. Si Cain, nagsimba man ang pangutana. Pinaagi ba sa abot sa iyong mga kamot? Masimba niya ang Diyos. It was not the revealed word. It was not the righteousness in the eyes of God. Gibadlong pamanggani, isa sa Diyos, isa, buhaton din nimo, sundugon din nimo, di ba? If you are reading Genesis chapter 4, amen? Ging na ba sa Ginoo nga, dili ko, wala ko, dili na ko nadawaton, I have no respect with your, di ba? I have no respect with your sacrifice and offering. Ingon ang Diyos kaniya, buhaton din nimo ang gihimo si Migson, nanong dili man ako nadawaton. Nga naman, it is more excellent. Meaning, ang pagsimba ni Abel, mauto ang tama ng pagsimba, it was counted faith, it was counted righteousness, and yet, it was denied by Cain. Nanay-gihatag na pulong. Nanay-pulong na kinahanglan mahimot ang Diyos. Ang Diyos nagapangitag magsisimba kaniya sa Espiritu o kamaturan. And yet, there are many people today, bisag sultian nga di na kamaturan para kanila, basta kay sa Ginoo mang gihapon ni. Amen. Because the same spirit is manifesting. It is hard for them to receive the truth and it is very easy for them to go and walk according to their own faith. Dali na kayo maglakaw, sumala. Lisod maglakaw, Megson. Lisod maglakaw, musugat sa sog sa pa. Tama ba? Lisod maglakaw, nga musugat ka sa sog sa pa. Ingon ang propeta sa Dios, pag musugot ka sa sug sa sapa, kinahanglan mo gunit ka sa mga bato. Kaya the moment ka makagunit ka sa bato, the moment ka makagunit ka sa bato, makasugakod ka sa pagsugat sa sug sa sapa. Mauni atong klase sa pagpangalagad karon. Amen. Nagasugat na Megson sa sulog Megson sa kalibutan. Kaya dali na ba yung uban sa kalibutan? Karon na yun Megson, kung gusto ka matong kalibutan, dali na yun kayo. Pero ang pangutana, ang pagbalik Megson sa Dios, sayon ba? Nga naman, banggaon ang imuhang garbo. Banggaon ang imong kadungganan. Unsa na lang kay istorya sa kong barkada, no? Unsa na lang kay isulti sa tao, no? Nga naman, sugato nimo ang sulog sa kalibutan. Because all the things of the world is against you. Pero kinahanglan, mga lagad ta, mugunit lang kita sa bato sa kapadayagan. In order for us nga masugat na to, Megson, ang sulog sa kalibutan. Because, make so, hallelujah, we know kung kinsa ang Diyos sa itong gilagaran. Do you know kung nakaila ba ka si Abel sa Diyos ngayong gilagaran? Kaila, oy. Amen. Ipadaigan ka na siya. Praise the Lord. Meaning, it was imputed to him faith and righteousness because nakalakaw siya, sumala sa kung unsa ang nadayag ng minsay siyang panahon. Hallelujah. Nasabutin niyo, make so on. Verse 5, tanawa. Gikan kang Abel, may diritso ang Biblia. Verse 4, Abel. And we know, gisugdan ang pagtuo kang Abel. Pero pag gikan kang Abel, naka pa sa'yo mga Igsoon, tama? Gikan Abel, Seth, Kainan, Mahalil, Jared, hantod niabot kang Enoch.
Pero wa na gi-mention magso ng tunga-tunga. Gikan kang Abel, gidiritso kang Enoch. From Alpha to Omega. Ngano ka ni? Nganong diha man gidiritso? Nganong wa naman hisgot itong uban? From Alpha to Omega. From redemption to translation. Hallelujah. Nakuha ninyo? Because Enoch means translation. Si Enoch ang naglakaw o naadunay testimonyo na nagapahimuot sa Diyos. Anong wala manong diapil along the way? Because along the way, kabalo kung sa'yo may tabo sa tuwa. Amen. Pero along the way, gikan kang Abel, hantod kang Enoch, nakalakaw sila sumala sa minsay silang panahon. So from redemption to translation. Coming out of and entering into. Malakay 4 to Revelation 10:7. Two stages of grace. Coming out and entering into. Hallelujah. Praise the Lord. By verse 5. Ano naman? Gikan kang Abel, diretso kang Enoch. Si Enoch, ikapito. Amen. Abel, Seth, Kainan, Mahalil, Jared, hantod kang Enoch. Amen. Ingon ba naman, along the church ages, hapit pa mamatay ang iglesia pag-abot sa third ages. Pag-abot, megson kang Abel, gipatay si Abel. Tama. Pero yung mga naman, na ay set na gihatag ang Diyos for burial, amen, for burial, for death, burial, and resurrection. Because he set ang symbol sa resurrection of Jesus Christ. That's why pag-abot sa church ages, pag-abot sa mga dark ages, murag namatay ang Kristyanismo. Tama ba? Dark ages. Pero pag-abot ang Luther, naghinahinay balik megson. It was the manifestation of Seth. The resurrection, the death and burial of resurrection of Jesus Christ. Nakuha ninyo megson? Hallelujah. Amen. So, nanay mga perfect type sa Biblia. Pero nga nung idiritso kang Enoch? Because, ikaw nandiyo, tanawa. By faith. Faith na po. Pag ingot ang faith, that is counted righteousness. Amen, ha? Kanang pagtuo na iya sa Dios, mo nang itanaw sa Dios ng pagkamatarong. Gawas anang klase ng pagkamatarong, bisagun sa wala na. Amen. By faith, Enoch was translated. Translated means nasakgaw, caught up. Ang lying term, rapture. Ang rapture, hindi mo mabasa sa Biblia. There is no specific word ng rapture sa Biblia. But na ay catching away, na ay translation. The same, muna yung mga different spelling, pero the same in meaning. Hallelujah. Amen. Translated, that he should not see death. Sa katao nga wala yung kakapla o kamatayon. And was not found. Wala na makiti. Because God had translated him. For before his translation, dito tabalik. Ito man ang isgutan na ba, di ba? Kaya itong wala pa daw siya gitranslate, kaya itong wala pa siya gikuha sa Diyos. His translation, he had this testimony that he pleased God. Naa siya'y testimonyo nga nakapahimuot sa iglesia sa Diyos. Amen. Hallelujah. It is Abel type to Alpha. No, it's type to Omega Church. Huwag tayo ninyo make sure nobody mentioned between Abel and Enoch. Amen. It is, amen. Warawag, gikan kang Paul, ni Ambak, nga to sa itong panahon. Hallelujah. Because between Abel and Enoch, they lack the complete. Amen. Amen. Tunga-tunga kang Abel o kang Enoch, diya make sure na may mga lack of conception kaya hinahinay na wala ang tama nga mensahe. Pero ang restoration, pag-abot sa katapusan. Mauna ang gisulat lang katong perfect kang Abel o ang perfect na nasa katapusan. Mauna pag-abot nila Martin, pag-abot nila Luther, pag-abot nila Wesley, it was not a perfect dili. Kaya kung himpit pa kami sa itong panahon na, dito na maabot ang sakdaw. But it is part of the restoration. Mauna karon megson, kay perfect naman atong panahon, this is also the time of translation. That's why, kung gusto tama appeal sa translation, we must have a testimony that can please God. Naatay testimonyo nga makapahimuot sa Dios. Ug kabaluta nga walay laing testimonyo nga makapahimuot sa Dios. Ngayon, brother, there is only one thing that can please God. Narali usa ka butang nga makapahimuot sa Dios. Unsa yun na? Is to live by the word of God. Napoy usa ka butang nga dili makapahimuot sa Ginoo. Sa dihang ang tao, mubiya sa pulong sa Diyos.
The moment that man is going to deviate from the word of God, it is the time that he is going to displease God. But the moment ang tao mubalik sa paglakaw sa pulong sa Diyos, it's the moment that a man is already pleasing God. Muna, bisag unsa nimo ka pagkamatarong, muhaig muhayom mo, mubuhat bang ka sa pagpakaon sa mga dato, sa mga pobre. Amen, bisag unsa nga klase nga pagkamatarong nga tawhanon, unless and until dili ka makalakaw maigson sa pagkamatarong sa Diyos. Muna yung unang sa Diyos, daghag matarong makaabot maigson sa judgment. Huwag ilang pagkamatarong, dili na pinagi silang pagtuo ang ilang translation. Makabaton sila kinabuhi nga, walay katapusan, true works na. Dili na true faith. Kaya maka-appeal sa translation, not by works, but by faith. Di ba nakuha ninyo? Dito sa white throne judgment, dili na sila makakuha o eternal life through faith. No, there is no faith at all. Amen. Ang white, ang foolish virgin, makaangkod sila kinabuhi nga walay katapusan, tungod silang buhat nga, magpaputol sila liog, tungod kay nituo sila. Works na. Katong makadawat may sunod kinabuhi nga walay katapusan tungod sa pagtunon lang sa tubig, it is by their works. Pero maluwas sila by their works. Pero maagi sila mga kalisdanan. But sa itong panahon karon, ang makapil sa translation, it's not by work. But it is their work will manifest by their faith. Makita din mo ilang buhat tungod sa ilahang pagtuo. Dili sila nagabuhat tungod kay, dili sila maluwas tungod sa ilang binuhatan. Kaya may resulta silang pagtuo, no? Ang ilang binuhatan, resulta sa ilahang pagtuo. Hallelujah. Praise the Lord. Makabalo bago itong itagaan niyong tubig, may son, na maluwas sila, pinagilan niyong pagtuo ng tubig. Wala, di ba? It is only their work. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pangutana, kung saan niyong gusto silang maluwas ka kung ito, pinagi ba sa mong binuhatan? It is your faith. Kung saan ang faith? Is to walk into right walking, standing with the word of God. Nga ma-approach nimo ang tama nga Dios. That's why yung Brother Branham, there is only one provided place of worship. It's a oldest name is blasphemous name. There is only one place that God can meet man, that is through Christ alone. There's only one place, God's provided place of safety, it's the place of refuge. Amen. Kinsa man na? Jesus Christ alone. Dapat mabuhat ang tao niya na? In the time of David Megson, nagitawag ang City of Refuge. Kanang City of Refuge, mura na siya tabernakulo. Sugar na siya. Simbahan na siya. Itawag na og, itawag na Megson og, na term sa Biblia. Itawag Shiloh. Bisag kinsa Megson nga, fugitive, makasala sila, makapatay sila, gukurun sila. Bisag asa sila Megson mato, gukurun sila. The moment na makasunod siya Megson sa place of refuge, ang kabalauran nga iyang nahimo, ang itala nga iyang nahimo, dili na pili paninglon kay nakasunod na siya sa dapit sa selo. Gitawag ka na place of refuge. Pag makasunod na siya diya, ang tanang sundalo mo atras balik. Ano man, wala na ang ilang gobyerno, ang ilang gahom, dili na pili isulod Megson. Sa itong panahon karon Megson, sa Biblia na, sa itong panahon, that is the separation between church and the state. Ano na Megson, muna, sa physical. Pero sa spiritual, muna, the moment, bisan pag unsa ka positive ka, kabadlungon ka Megson, diya sa gawas, the moment they're going to go inside the church of God, the Shiloh, the provided place of safety. Katong tanan ni mo Megson, yan nahimo sa gawas, will not going to be imputed to you. Nga naman, because you are already covered. Kung muduol ka lang sa God's provided place. Muna yung unang Diyos, a pardon is not a pardon without accepting the pardon. But the moment ka musunod ka sa provided place of God, dili na maka-impute, dili na makasunod, Megson, ang pag tulisok kanimo sa kaaway. Amen. That's why, that's like Rahab. By faith, Rahab. Ngano ka si Rahab? Gidawat daw niya ang duha ka espiya. Unya si Rahab, ingon ang espiya, na minsahe sa iyang panahon. Minsahe sa iyang panahon. Kisa kainom nun sa panahon ni Rahab, what is the message of the hour sa iyang panahon? It was in the time of judgment. Ang minsahe sa duha ka ministro, siya ha, the moment that this Jericho hukman sa Dios ayaw gawas ni ining panimalaya. Because your safety, your salvation, the salvation of your family is under the token of this house. Di ba mo nang mensahe po sa itong panahon karon? Dili physical na egzoon ko, dili spiritual nga token. Amen. Di kinabuhi po ito.
Ni gawas pa si Rahab Megson, yung sayon sa lalaki. Pag mo gawas mo, di give me manghilabot. Nga naman, di, gawas na diha ang among kabalauran. Di rin na-appeal na sa muhang safety. Pero the moment nga naalang mo diha, walay mahitabo kaninyo. It was the message of the hour silang panahon. And it is the same time sa panahon. It is the message of the hour silang panahon. The moment nga mo gawas na sa binsay, wala na itulubago ng Diyos. But the moment nga nata ilalang sa binsay, we are under the blood of God. Blessed is the man of God will not impute sin. Not by your own might, not by your own righteousness, but by his own righteousness. Kato yang i-provide. Mota itong pangitaon, kato yung i-provide niya. Dili itong i-provide sa tao. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Abraham. Tara, faith Enoch that the please God. Verse 6. Amen. Abraham had it. So, sa panahon na yung kahadlok, na yung pagdaduha. Tama ba? May troubles. Pero sa kaabot sa katapusan, si Abraham ito sa Diyos o giilato sa Diyos magsoon na pagkamatarong ka. Okay, verse 6. But without faith, it is impossible to please Him. Dili ni mo mahimuot ang Diyos Megson pinagi sa pagkinabuhi, sa maayong kinabuhi, sa paghatag sa mga... No, dili na Megson magkapahimuot. You cannot please Him by giving your life for a good cause. You can only please God by having the Word revealed to your day. Nga makinabuhi ni mo ang nadayag na mensahe sa imong panahon. Hallelujah. Amen. For he that cometh to God must believe that He is and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Nagapangita kaniya. True faith, when the promise of God has been given for your the hour becomes clear to you and becomes anchored in your soul, God Himself revealed it to you and becomes so clear in your heart that it becomes an anchored assurance that there is no doubt left anymore. You just know it will be so. Wala na yung mga pagduduha. Nga naman, kinitanan mahitabo tungod kay nakaangkla o tinaw kay sa imuha nga gisulti na sa Dios. Dili man animo malakwan magsunog, di na animo masabtan. Naidaghan tao karon nga gusto unta maglakaw sa tama nga pagsabot. Sincere yung mga daghan nagsimba karon that they are sincere in their worshiping. They are more mas daghan ang mga sakripisyo kay kanaman kadlawon pa nagload na gikan sa ilang gawas hanto dito sa ilang pulpito nagload kadlawon pa. But that is not what God is looking for. What is the sacrifice of men? God is looking who is the sacrifice for men. Wala na tanawakin sa tala sa halad. Ang tanaw niya in the Old Testament kung kinsa ang halad niya gidala. Nya karon kay lahiman. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Totally amen. Murang Romans 4:3, for what said the scripture, Abraham believed God and it was counted him righteousness. Unsa yang gituhoan? Mituo siya na ang Dios is more than able to give him son because that is the promise of God. Di ba saad po na sa itong panahon karon? Nga ang Dios, amen, maghatag ka na itong saad nga anak? O di na ito makita ang saad na anak kung dili niya usbo ng atong mga lawas? Amen, tama ba? Amen. Then, kung giimpute na sa Dios kapag matarong, then we must believe, just like Abraham, that God, magpakita, ihatag niya ka ito ang saad nga anak, o before na ito makuha ang mixo ng saad nga anak, usbo niya itong mga lawas to meet him in the air. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Romans 4:13, for the promise that he should be the ear of the word. Kisa daw si, ang saad daw, ngadto kang Abraham. Ang saad kang Abraham that he should be the ear of the world was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith. Pagkamatarong sa iyang pagtuo. So dili bulag day megson ang pagkamatarong sa pagtuo. Amen. So kung mao na ang ilahang mao na ang ilang pagtuo, mao pud ang ilang pagkamatarong at tubangan sa Dios. But we are looking for the true faith. Tama ba? Hallelujah. Hallelujah. Nagtugot sa panahon megson.
Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So, this Wednesday, Megzon, I would like to tackle to you a continuation, Megzon, and we're going to have a type and shadow on this. We're going to study about Judges chapter 16. I-connect na ito, Megzon, ang type and shadow ni Samson o Delilah sa gitawag, Megzon, sa righteousness of God. Amen. Praise the Lord. Amen. So, okay. The quote of the prophet, Megzon, ito na yung isgutan. Amen. Hallelujah. Because napatay importante nga isgutan ko. I think napay discuss ato ang mga deacon. So, praise the Lord. Hallelujah. I hope makes on na itong hamubo nga mensahe. No? Our true faith, ang tinuod ni pagtuo is our right standing with God. Dili na ito mabot ang tama nga, dili na ito mabot ang tinuod niya pagkamatarong sa Dios. Hangtod nga dili na ito maila kung kinsa ang Dios nga itong gilagaran. Amen. Muna sa Hebrews chapter 11, gipadayag gid Megson og unsang klase nga pagtuo ang nabutunan. Daghan man isgutan na true faith Enoch, true faith Abel, true faith Rahab, di ba? True faith Moses. Kinsa si Moses? Ang si Moses man sa ang pagtuo ni Moses. Kinsa kinahanglan kay ang panahon ni Moses? Separation. Amen. Isulayan ni Moses baya og himo sa iyang kagulingon para maluwas niya. Amen. Nasa kasing-kasing, tama yang tingo nga naman. Dito na hibawan niya nga, Hudiyo good ko. Nakitaan niya nga, gipasakitan niya ang kauban nga Hudiyo. Suko siya, gipatay niya, Megzon. But, ang pangutana, amen, mao ba to ang tama nga pamaagi nga gitudlo sa Dios aron maluwas niya ang Hudiyo? Tama, mao ba to nga plano sa Dios? No. Kung saan na itabo? Gibayran niya, Megzon, gidala sa ngatos kamingawan. Pero, katong tanan, apil sa plano sa Dios. Kaya dito sa kamingawan, Megzon, tanggalon sa Dios ang iyang kagunang una. O ang huna-huna sa Dios iyang ihatag nga ito kaniya. Aron, makalakaw na siya, dili sa iyang huna-huna, kundi sumala sa huna-huna sa Dios. That's why right now, we cannot serve God, pinaagi sa itong kagulingon ng pagsimba sa Dios. That's why yun si Paul, let be the mind of Christ be in you, so that with the mind of Christ be in us, then we can walk according to the mind of God, not to our own personal nga mga huna-huna. Ano nga doon ay mensahe karon? Mensahe nga dili sa atong kagulingon nga paglakaw kundi sa paglakaw sumala sa unahon at sa Dios. God bless you saints. Ang Dios mga panganlangin kaninyo. Hallelujah. Let's all stand. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Still our faith in it. It's in the song. Amen. We're going back to the faith. La, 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 la. Before the foundation of the
Message, Lord, hallelujah. You are, Lord, imo kaming ginabalik karon ginong Dios sa tama nga pagtuo, hallelujah. Because, Lord, hallelujah, this is only one righteousness, Father. And that righteousness, Father, can be found only in you. The faith in you, Father. O sa kapagtuo, ginong Dios, nga dili mahatag sa tao, dili ma-provide ginong Dios sa kalibutan, dili ma-provide ginong Dios sa bisang kinsa, kundili, it is only a faith, Father, that comes to you, Father. And that faith is, comes to the full obedience of your word, Lord, hallelujah. Hallelujah. Salamat, Lord, of this message of Malachi 4 that restoring us back, Father, to the faith of our forefathers. What kind of faith, Lord? The faith of Abel, the faith of Enoch, the faith of Rahab, the faith of Moses, Lord. Hallelujah. Is being vindicated, Father. O kining tanan ginong Dios mo, kining klaseng pagtuo nga among ginalakawan karon ginong Dios. Hallelujah. Into that kind of perfect faith, Lord. Hallelujah. Because we are now walking in the fullness of time, Father. When the time of Abel, when the time of Enoch, when the time of Moses, when the time of Rahab, Father, nga naabot na sa kinatibukan ug sa kaugmanan sa among panahon, Lord, and we can walk into that faith, Father. Hallelujah. Not only the faith of Abel, not only the faith of Rahab, but all, but the faith of Enoch, the faith of Noah, and all the faith, Father, of our forefathers, Lord, nga nirisod sa panahon, because we are, you are looking, Father, right now for the full manifestation of your faith, Lord. Hallelujah. Hallelujah. And we come into Father, into the full faith, hallelujah, the perfect faith, until we'll come into that full and that perfect love, Lord. Thank you, Father. Once again, we bless your name. Salamat ginong Dios sa imong mensahe karong kabuntagon. It's just so simple, Father, and yet, hallelujah, it is sticking up. Lord, nagdala ka na kanamo into a deeper revelation and deeper relationship unto you, Father, as we're going to see, hallelujah, our right standing with you. Together with our faith, Lord, sa mga pulo. Bless your name, Father. Have done your way, Lord. Salamat ginong Dios ning kaugtuhon. Once again, have done your way, Lord. Ang itugyan na kanimang tanan, pinagisang bugtong anak, Kristo Jesus, kamulis mong luwas.